Marjorie na ay gamay nga negosyo, online food package nga barato. Si Maria sa iyahan nag-order, ug mas buntag iyang ipa-deliver. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Sa pag-deliver na dito sa pagkaon, ang driver pagka masulubon, kay gikasab-an siya ni Maria, kay ang sudan pertigyo daw nga gamaya. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Giyaw-yawan ang maong driver helper, kay dili worth it ang iyang order, sa balance di siya mubayad. Si Marjorie ni dool na sa barangay, ug dito iyang gisaysay. Ang mahitungod sa iyang problema, nga gahi daw mubayad si Ma'am Maria. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Giyaw-yawan ang maong driver helper, kay dili worth it ang iyang order, sa balance di siya mubayad. Hey! Ug si Maria giadtuan nagtanod, pero iya kining giabot. Hangtod nga si Marjorie nilusog na, hapit sa paags kapit si ni Maria. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Marjorie naningil kang Maria, hapit siya sagpaa. Sa usa ka tray nga iskabit si, hapit siya sagpaa.